Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ayaw, sa tubag na to, ayaw, hikalimti, ang mga buhat sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ing naunsay gibuhat sa Ginoo nimo ganiha. Ang ganiha lang, siyarog dili ka ug moingon ko unsay gibuhat sa Ginoo nimo last January, basig nakalimot na ka. Ganiha lang, unsay gibuhat sa Ginoo nimo. Kinsay namukaw nimo? Wah, istoryahe. Imo mo ng mama, ang imo mo ng papa, ang imo mang bana mo'y namukaw nimo, or imong asawa mo mo'y namukaw. Hinaot po ang ta nga nakahibaw ka nga ang Ginoo di ay maoy nagbuhat ato. Unsaon nato pag-identify mga igsoon sa buhat sa Ginoo ug sa buhat sa tao? Unsay kalainan? Ang buhat sa Ginoo dili mabuhat sa tao. Ang buhat sa tao mabuhat sa Ginoo. So tanan nga naa nimo karon nga dili mabuhat og tao, buhat nas Ginoo. Kanang imong buhok nganong naapa man nas imong o. Kinsay nagbuhat ana? Kanang imong kilay nganong nitubo man na diha, kinsay gabuhat ana? Kanang color sa imong panit, kanang imong pilok, kanang imong kuko, kanang imong o nga dias babaw, ang imong tiil dias ubos, kinsay gabuot ana? Nganong mo nabaliha? Kanang imong ginhawa, kining hangin, kining tubig, kining yuta, kining adlaw, kining uwan, hasta ning akong tingog, hasta ng paglihok sa imong blood circulation, pagpump sa imong heart, sa imong baga, sa imong atay, sa imong kidney, kanang tanang mga functions nga wa gani kakahibaw nga nag-function ba di ay na? Iyan as Ginoo, ayaw kalimot. Ayaw kalimot. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ing na pasalamat ko sa Ginoo, buhi pa ka. Ing na salamat sa Ginoo nga buhi pa ka. Kanang imong tupad, dili ikay gabuhat ana. Buhat nas Ginoo. Hasta ning gabarog diri. Buhat nis Ginoo. Dili kamoy gabuhat nako. Kamo mga ginikanan, di man sad mo kamoy gabuhat anang inyong anak. Kamoy gabutag dunggan ana, kamoy gabutang ug-o ana, bukton, tiil. Ha? Kamoy gataod ang nagnipon. Waoy. Ginoo'y nagbuhat daghan kay diha. Naas imong anak ug naa nang imong tupad nga buhat sa Ginoo. Ug unsa may buhat sa tao, kasagaran gipangguba ang buhat sa Ginoo. Kana ragi atong kasagaran gibuhat. Karon ozone layer guba na. Kinsay nagbuhat ana? Tao tungod sa dagko kay natong mga abuso sa kinaiyahan. Ngano man siging baha karon, siging baha. Kinsa may nagbuhat sa flood control, nga way control ang baha. Tao. Sa una, nga wapan yung mga flood control, nga dagko kayo gasto, wag baha. Way baha, way. Hinumdum na imong na baha, katong nag-eskwela nga pupurihan akong edad, mga 1970s, 1990s, kutob diha, naaday baha ang dagko kayo. Pero pagbuhat ng mga tao, dagko kay mga buildings, dagko kay subdivisions, init na kaayong palibot, kay siminto na, ang mga bukid, gipang siminto na, mga atop na, perting baha. Perting baha. Buhat na sa tao. Kinsa may naguba ng color sa inyong buhok? Tao. Kinsay nagkiskis sa kilay, hinimos Ginoo? Tao. Kinsay nag-usab ng colors now nga nahimo ng mura na noon mog masakiton, puti diri, lagom ang liog. Kinsa may gabuot ana? Tao. Kinsay nagsumpay ng inyong mga pilok nga di na hinon mo hapit makapirok-pirok ana kay mupilit naman usahay. May magwa ko mag-observe ana. Galisod ana maglisod in town. Na naman, nakagataod-taod mo sa ganang plastic.
Kinsay gataod anang inyong mga kuko nga tag-as na kay mura na mo mga Dracula. Ana, kinsay naglaygit ninyo, giputol na ng fallopian tube nga gianas bata, kinsay ga basiktomy, kinsay ga tudlo niyo ng inom ana mga pills aron mangnuod ng mga chemicals nga makapatay sa inyong natural healthy hormones. Ilisan ninyo ang mga chemical na mupatay unya ini ka cancer, luhod-luhod and diri Santiago, Birhen sa Pilar tabangin taon ko mahawa ni akong cancer na ay mawa nga perti nimong inom og mga cancerous cells. Muguba pa mo. Nganong ato mga kisame dinhi nga buslot man na. Nganong anitong pag-abot ko diri perti man yung makapamaypay mura mamugabukal diha. Nga naman, kay binuhatan sa tao ang pagka self-centered, ang pagkadawo ato ng binuhatan, ang Ginoo manggihatagon kaayo. For God so loved the world that He gave us His only Son. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gihatag ang iyang anak. Nya kamo bisag slat na lang di mo hatag. Bisag slat na lang. O pila na lang guni atong slat, 100 pesos ang grace. Sige, ako na mong reportan. Aw na to maliwat ba mo sa Ginoo. Atong grace, ang atong halin ni abot nag 54,789 ka slots. Naapay ay sa mong pakpak. Kaya mo pakpak raba kada nimo ana usa ka slot, kada ana nya daghano nimo 30 daghana slot. Sige, bitay joke ra na. Pwede sad tinod-on. Ang nahibilin di gyud mo kapakpak ani. 645,211 pa ka slots. Sige, pakpak mo hotdan ni. Hotdan ni ba? Kita joke. Unya nani 70 slot challenge nga tag 7,183 na ang ato sang nadawat nga challenge. Nya kining atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela PPSC ang atong halin ni abot na sag 18,603 ka slots na pay 81,397 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,242 na sad ang atong nadawat. Sige, pakpata. Salamat kayo. Lingiyay mong tupad na sukad pag-abot ni Father dinhi pila na slot imong napalit. Sige, ingna. Ingna ba? Challenge ni nako ninyo. Kamong naay 100 pesos. Og naamoy 100 pesos. Palit mog slot karon. Kung naamoy 100 pesos. Kung di mo gustong silutan sa Ginoo. Bitaw, transparency ba? Di ba naman tayo trust, Cebu. Unsa to ng T, transparency. Kana bang tinuod ka? Ana, nya dayon religiosity. Part na sa atong religion nga mohalad kita. Nya unity. Dili lang nato pasagdan nga pipila lang ang magsigig hatag. Makig-unite ta. Karon ay na nagrally, kay mag-unite kuno ta magrally. Ang pangutana kanang na nagrally karon, dili na sila self-centered, di na sila self-righteous. Basin nagrally sa na ang uban para lang sa ilang kaugalingon. Tungod kay naa sila gustong makabot. Nya ini kakabot na, sila na say mag-enjoy. Pila na gud ta ka rally god kadtong IDSA 1, IDSA 2. Taghantag mga rally, unsa may resulta? Wa kay hasta ang na nagrally mga self-centered and self-righteous. Tanawa ra gud ng mga siging ribam-ribam diha anang atong Congress o kanang atong Senate. Mag-ilis-ilis og Senate President, ang lain na sad ang kanang mga chairman sa committee, pero kasagaran pulos-pulos ra gyud ilang gusto. Ang gustos Ginoo mo itong sundon. Unsay gustos Ginoo? Palit og slot. Na kay 100, palit og slot. Unyag na kay 1,000. Daghana ang slot paliton, dili lang usa.
Ingka pa di ruwa man ko'y 100. Pangawat. Pangawat. Asa man ka mangawat, sala man ang mangawat kas imong silingan, kawati ang imong kaugalingon. Unsaon nimo pagkawat sa imong kaugalingon? Deny yourself. Matod pa ni Kristo. Imbis mamahaw ka, kawata na. Ayaw nagpalit og pamahaw, ipalit nagslat. Imbis maniudto ka, kawata na, ipalit og ipalit og slat. Imbis musakay kag motor, kay adto pa dong sa iskina, mga usa ka kilometro, kawata na, lakaw na lang. Ingon ka, nganong galakaw man kada? Gikawatan ko. Unsa gikawat? Akong kwarta. Kasi nagkawat, ako. Di juga kasaan na. Imbis mo inom ka Red Horse, kada weekend, tagutlo ka, grande imong imnon, kawata na, aron di nakakainom, ipalit nagslat. Imbis manugal kag manok, kawata na, aron di nakamanugal. Tari ba, kusog kayo, kusog erong sultada. Wakoy kwarta, gikawatan ko. Kisa may nagkawat, ako. Hay man, lagi palit na kong slat dito simbahan. Sige, lingian na sa imong tupad, ina, mangawat na ta. Ina. Bisan ka na mga estudyante, ay mo pangawat dito sa inyong ginikanan. Kawati ng inyong bisyo, siging duwaan ng computer, siging palit ang mga, bisag kung sali usap-usapon, mga milk tea, mga kindi, mga unsa pa na inyong pangimnon nga makadaot ra na sa inyong lawas, kawata ragon nagon. Nya ipalit na ninyong slot, healthy pa, holy pa. Na wag kini agri, wag gina makpak, wag yun ka nang kaklaro na ginaning pagkatudloa nga Pangginoo gini. Ingka padri magantos man sad mi ana, mauna na ang sakripisyo. Mauna na ang cross, pasana ang imong cross. Ganiha, pag ingon ako, irog mo diri, irog mo na, mututok na ako, sigahan pa ko sa matap. So, ana pa. Sige lang, ibuhata lang na ninyo na ako, okay ragyog ko ana. Kay mo antos ragyog ko, sigig balik-balik, ani nga lingkod mo sa atubangan, ayaw bakantihing atubangan. Ingka pa diri, biyaan rin na mo diri, nga comfortable mamidiri. Si Kristo ni biya sa langit, matod pas ikaduhang pagbasa, gibiyaan niya ang langit, og nipuyo siya isip sulugoon, og nagmasinugtanon hangtod sa iyang kamatayon sa cross. Gibiyaan niyang langit. Kana pang imong lingkuranan, di ni mo biyaan? Biyaan maganing langit sa Ginoo para nato. Di ba? Hala, sige, siging reklamo. Kana mga dilim ka, reklamador man na. Kana mo siya, gusto to, ano sa ninaong ni pariab, gusto to. Sige, reklamo. Tanawag kung sa'y gidangatan sa mga reklamador sa unang pagbasa, gipamaak sa bitin. Nganong bitin manggigigamit kay ang yawa, ang simbol sa yawa, bitin. O kung sa may nibuntog sa bitin, ang cross. Gipahimo sa Ginoo si Moises og cross. O ang mutanaw ni ining cross, nga gibutanag bitin, gibitay ang bitin dito, maayo. Ang kasakit, mo'y makaluwas nato. Napitang sigig pa-blessing og balay, magpa-exercise pa kuno, kay daghan ko deliverance, kay daghan kuno kay yawa. Naku, antusa, mawagtang ng yawa. Mawagtang ng yawa, basta kamao kang muantos. Kay ang yawa, di ka maong muantos. Ilansang na siya sa cross. O kung sa may ilansang sa cross, ang sala, matud pa ni San Pablo, ilansang sa cross ni Kristo ang inyong mga sala. Handa. Hilom lagi mo diyan. Ingka padre, magbasol na gyud ko, palit na gyud ko slot. Hala, sige, pamalit na mo. Karong adlaw, ayaw palabya nga di mo mupalit. Kamo sa mga online parishioners, ayaw palabya karong adlaw, palit gyud slot. Ingka padre, unsaon man na nimong slot, ni atay daghan kay gihimo karon. Gan kayo. Kanarong ato diyang atupanan, dako kay nagastuhanan. Napatay himuon diya mga lugar, social hall, inana. Nganong giatupan natong kumbinto, pertinang tua. Maglikay-likay na misto. Karon na, nindot na kay tanawa. Tanawa nyo nga to, nindot kay tanawa. Ana.
Nya salamat, ang atong TV nabutang na ang upat ka buok, no? Ni function na ba? Oh, awa, di ba ni function na. Nya topay duha ato panggipandayan og ilang butanganan para dito sa gawas aron ang taga-gawas makakita sad mo diha ginagmay. Ang ato sang ikalima o ikaunom nga hilipans para ninyo dias luyo. Oh, karon tingaling si Manaha basig mo abot na to. Ato na sa tong ibutang diha. Salamat. Nag-abono na tagsugod ug anupog diri sa kilid, gastuhanan sad na siya. Pero kaning unang anupog nga gihatag matud pa sa nag-deliver ani amo ay hatag ra na nako father. Nako ang sunod amo nang bayran sa ilag bayran ako dili bayran gina namo. Ana. Di ninyo pabayran ang sunod, magsigil ang tagpahimos, di kita mo contribute. Ana. Galisod mo des atubangan kay wa mo yung mga ludhanan. Dili kompleto ang ludhanan. Nag-order na sa takaron o para ludhananan diya. Upat ka buok. Kneelers. Dili sitters. Dili lingkuranan. Unsa man? Kanang ludhanan. Nya unsa may buhaton? Slat. Pero gusto mo mo donate yun nga usagid kaludhanan imong angkonon ang kantidad tag 42,000 ang usa ka ludhanan. Upat ka buok ludhanan nato. O sige, kinsa ninyo mo sponsor ani ingna lang ko. Nya ato gyapon ang kwintahon in terms of slot. Pero tag 42,000. Nya kanang luyo kakita mo perting daghana dihang lingkuranan nga plastic. Kamong naglingko diha sa monoblocks inigluhod na tuon niya, ang uban ninyo dili mo luhod kay sakit ludhan ang simento. Mga ingrato kay mustanan. Si Kristo diha nakaluhod in taon pagkadagma niya, diha nakaluhod sa mga hait kaing bato. Nya kamo di mo muluhod anang simento. Pero sige lang, naghuna-huna sa taana. So nag-order na sa tadiha og additional pews, 12 ka buok. Punan na atog tagutlo ka buok kaning upat ka columns. 4 times 3 equals 12. Pila sa contract? 55,000 kada usa. Nya ningon siya pader, go na ni, nako go na. Kanusa ang inyong down payment, nako mag-raise pa kog funds. Sa kanusa man na, nako way siguro. Basta go na, okay na ko aning imong presyo, okay na sad ko aning imong ganing design. Pero mag-raise pa kog funds karong Domingo. Lingay mong tupad. Ingna, go na ka? Ingna, go na. Kuyog tang father, go na. O, mamalit mong slot, umudak ko atong slot, igabot, igu-igong kantidad, order dayon ta. Pero magpakauaw tag order dito, niya ako na say magdaan ng utang patindag kuang, adi na lang. No? Adi na lang. Total, mga matay ta. Pero manindot sa nandun na tayo ibilin. So, 42,000, upat ka 42,000 para sa kneelers, 12 ka 55,000 para sa additional pews. Nya kaning mga repairs, ato pa sa nang lainon ang repairs. Na nasa daan ay additional. Pero slot ra gyud 100 pesos. Your 100 pesos can save many needs of our community. Yan, daghan pa kayo ang atong kampanaryo. Praktisan pa na namo karong Lunes kay mutingog naman kuno na. Thanks be to God sa ato din nang nag-install ana. Pero wa pa na mahuman, trabahoonon pa ang iya jong mismong housing sa kampanaryo. Anha diha ang kampanaryo sa ubos ana, Adoration Chapel, nanatay architectural design ana nga murag na final na to hapit. Unya ang kilid ngadto bag-ong CR. Dako, dignified o comfortable CRs. Nya kari diri ato sang repairon ang CR diri atong i-expand og jutay aron mahimo sang dignified nga CR. Oh, di ba? Pwede na mo mga matay diya. Ngano man ang CR nato diya katawanan kayo. Og kami mga laki adto mis among lugar makita mi ngadto sa gawas. Inigwarawara na mo ana, kita na. Ana. Mura mamig nagtalikod nga naras puno as lubi kay makita man mi. So ato na tong siradon, itsirado ang atop didto, butangan og ilik kanang ceiling fan or wall fan aron dili alimuot.
unya butangan og bowl kanang naang mura og cubicle. Di ba? Sirado na. Tangan pagyog sa amin, butangan pagyog lababo. Kanisang sa mga babae, inig CR nimo, muari pa kas luyo kay ani ka manamin. Ato ka mag CR sa sulod, mulipot kas gawas aron manamin kakatawanan. Ato sa nang i-expand diri gamay, nga isod na nato ang inyong mga samin, na nasa dito ang inyong mga lababo aron ato ra mo sa sulod. Nga inyo na diring usa ka side, sa laki sa dito speaker side. Aron na di na magsagol. Kay tingali niya magkadungan ang madre o ang pare, simba ko lang. No? Na di na ganahan mo gawas. Aligro kayo. Simba ko lang ba? Palayo in town. Lainon gina. Pero we need funds. We need money. In kapadir dako mo kayo nagasto. Kung magsigi lang sa tagpalit og tag 100 niya, mangawat ta sige, mangawat tas atong kaugalingon para ihatag sa community. Dali ra kay ni. Ang langit gikawatan sa kalibutan, ug unsa may gikawat sa kalibutan, ang bugtong anak sa Dios gikuha sa kalibutan o gilansang sa cross aron maluwas ang kalibutan.